Kay Spiderman diri ba, kay daghan jud kay kahoy kakabitan diri. What? Hala, kinsa man na, Bird? Ambot lang, si Spider-Man man na. Hala, naabot lagi si Spider-Man diri, idol biya na ko na bay. Ikaw ra ba na naka-idol ana? Ako man pod. Idol ko day na nimo? Mao na akong ginatanaw sa TV katong sa Going Bulilit ba? Pataka ra man ka. Sa TV Patrol man na siya. TV Patrol gyapon. Atuon na lang nato ta. Uy, yung mga tao bay. Hala, gwapo na kay si Spider-Man sa personal bay. Mugani no, sa TV ra ba ako nakakitaan ni bay. Nag-unsa mo dire? Ako si Spider. Kaka. Hala, di man ni nga na si Spider-Man. Si Spider-Man magkabit-kabit man to no? Kasi pagtuon nyo, dili ko kabalo makabit, kanawa lang ninyo. Bye-bye! Awa na! Hala, ning kabit jud siya sa kahoy bay. Legit jud siya nga Spider-Man. Yate, how dyan ang Spider-Man oy? Gusto po ko ma Spider-Man ba? Bitaw no, mangutana ka ta sa iya og asa siya gikan og power. Spider-Man, gusto po ko mahimo ginana sa imuha ba? Ganaan di mo mahimong Spider-Man? Oh, ganahan kay mi ana. Idol kay na namo, imo aming Spider-Man ba? Kaming duha. Sige ba? Agay! Hala, nahagbong si Spider-Man. Tabangan na to ta! Hala, si Spider-Man! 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 Okay lang kay Spider-Man! Tindog na Spider-Man. Asa may sakit sa Spider-Man? Kulikod sa kay kayo, diri po nyo! Iluto ninyo be! Abi na kung di na ka masakit ang Spider-Man, kay naman kay powers! Eh, sakit manggod ba? Ikaw na mabundak be niya, maigo sa bati mo lubot! Hala, pamilya lagi kayo man tingog Spider-Man. Bitaw no, pamilyar kay tingog, murag si Kuya! Ya, ikaw na ya. Nakabalo day mo? Hala, Bert, si Kuya jud ay Bert. Ya, tudluin mi unsaon pag Spider-Man be! Bitaw ya para magka-power pud ni ba? Sige, gusto mo maghimog Spider-Man? Oh ya! Ha? Gusto gid mo? Sige, sunod mo sa kuha. Di, dali mo diri. Sige, yahay mo aming Spider-Man! Lingkod mo, lingkod. Sa may una na ko himog Spider-Man sa inyong duha. Ya, ako una. Ako una ya, kay gusto na ko makapower ba? Ako dapat kay ako may magulang sa imuha, kuya, man kunin mo. Ayaw na mo sigaway kay kamong duha man akong buhat Spider-Man. Sige ya, si Kuya na lang una! Be, ikaw una be. Naong ni mo be, naong naong. Diri unahon na to oh, kani, kani. Spider-Man ka ha? Ya, mupareha man ka ko sa imuha ya. Muparehas lagi ka sa kuha, ayaw ka balaka. Ya, dali ana ya, kay ako na pud ya! Magulat pud ya aron magka-power pud ka. Ya, hapit na ni mahuman ya. Hapit na gamay na lang kaayog yun. Spider-Man na magkakog naong ya. Hala ya, mura kag si Spider-Man ke! Uy, wow na day kog porma, Bert. Wow na kay kaya oy! Da, tuo lang sa kuha mangod kay wow na kay kagpurma. Ya, ako na pud be, kay nana may damang sharky oh! Hala, sure oy, nana ba day koy damang? Ay wow kay mong damang manghod ay murag trabong ko. Sure ya oy. Hala, wow jud ay ya. Murag inchikoy. Ya, ako na pud be, kay ako na pud way power anay! Sige sige, ikaw sunod hawa na ark, hawa na ark. Una dira, una dira! Human naman ka ako. Ya, kanang lahi ako ha, di pareha sa ka-arke ba, kawatan! Kina ba day Spider-Man na kawatan? Nga superhero man na. Wala mo Spider-Man nga kawaton ba pataka ra man ka? Naa, manggod ya ba? Asa man be? Dara! Kawatan day ko. Kawatan day ko. Kawatan Japon. Ark, pakitain ko si mong lawa ark. Sige ya, tanawa ha. Hala, naanay lawa si Kuya bay! Ya, ako na pud bay! Ya, kanang astig nga Spider-Man ha! Kuri bahala ni astig lagi kay ka nga Spider-Man lagi ron. Bantay kaya, kanang dili kawatan naong ha! Dili lagi, dali una nako ni. Ya, okay na kog porma ya! Umango rumana, ikaw na si Spider-Man. Hala yan, indot lagi na porma yan damang kay hilo. Ana, bi ako no, kay magpalahi ko! Hala, ya, nanapon na siya power ya. Oh, kitang tulo na natin mga power. Yay! Tara, damang-damang na ta. Tara ya! Walay mga gahi diri kay kami ang Spider-Man. Buisit yun yung mga bataan ni oh. Naara day diri ah. Hoy, kamong tulo! Ma! Pangguli pagod mo be. Ganina ra jud ko sa pangita ninyo ba. Nagugaw-ugaw na pud mo sa inyong mga naong ha. Karon mo. Ma!